Duha ka mega mouth shark ug mga gagmayng hipon uyap midagsa sa kabaybayunan sa lain-laing dapit sa Central ug Eastern Visayas. BFAR 7 mitataw nga way koneksyon ang pagdagsa sa malagkong isda ug uyabang isip timaan so maabot nga mga katalagman. Anang report ni Mark Reggie Abelia. Gikagubtan sa mga mulupyo sa dapit ang gidagsa nga mga iho sa baybayon sa sitio Tabon-Tabon, Barangay Poblacion District 2, Silagos Southern Leyte niadtong Nobyembre 11 niining tuiga. Giila sa Office of the Municipal Agriculture Services Silago ang maong iho nga mega mouth shark nga adunay gitason nga 4.69 meters o gilapdon nga 2.09 meters. Sigon sa mga saksi, adunay samad ang maong iho o gituhuan nga maong posibleng hinungdan sa kamatayon niini. Samtang nasayran sa MDRRMO nga gilubong na among iho sa Barangay Puntana, Silagos Southern Leyte. Samtang niadtong November 13, laing patay nga mega mouth shark usab ang napalgan sa baybayon sa Barangay Dumulog, Bindoy, Negros Oriental. Nasayran nga ang klase sa iho usa ka deep water shark species nga talagsaon lamang nga makita. Naukay ang mga residente sa Barangay San Vicente sa lungsod sa Hindang Lalawigan sa Leyte niadtong adlaw nga Sabado. Kini human midagsa silang baybayon ang daghan kaayong hipon o uyap niya ng alas 5 sa sayo sa buntag. Sa video nga kuha ni Erwin Gomez Aboyme o gipost sa iyang Facebook page nga Wingsboy Vlog, makita nga nag-iyahay og punit og hakot ang mga residente. Usa sa mga unang nakakita niini si Wilson Bitonio. Nanagat magug ko. O buntag sayo baka na namukot ba. Nga nakita man ako nga kanang puwa na kayo da sa daplin ako magdagat. Pagkabuntag lang siya sir. Tigla na magayo kay nagunas na maligi. Nagunas na ba niya. O nanagsana tanan pertindighanan kayo. Matod sa mga residente, kini ang labing unang higayon nga midagsa silang lugar ang dagang hipon og ila kining gikalipay. Taliwa niini adunay mga kahadlok nga gibati ang mga residente kay daw aduna kini koneksyon sa katalagman. Apan, gipasabot sa buhatan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 7 nga walay scientific base ang maong tuo-tuo. Dili po na ito pwede ma-attribute ang occurrence sa usa ka dagang naman na tungkol na ay lino or na ay sa nakabalingman. Ang availability sa pagkaon yun sa dagat o ginay bugat na rason na sila niya. So ang pagkaon sa uyap o ang pagkaon sa iho, wala po tayo scientific basihan. Pwede na ito i-relate ang inahang occurrence sa lino or any calamity ba. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.